Okay, so mayo na usab nga adlaw, mayong mudto, mayong gabi o kung gabi ka nagtan-aw karon, mayong gabi diya kanimo. Salamat sa imuhang pag-click nini nga video o nga I know nga interesado ka nga makabalo unsa ang ato ang topic nga nakita sa diha sa atong thumbnail kana kay ni click man ka. So dunay gyud kay ganahan nga makatunan nini ang ato ang topic karon. So padayon sa pag share kung bago ka pa nini nga channel, pwede na nimong i-subscribe, click ang notification bell para og na ako'y mga sunod nga mga upload, mga bago nga video, updated ka sa sunod nga mga upload na ako nga video. And ayaw kalimot sa pag-share o na kay mga higala nga imong mashiran nini nga video, pwede po nimong i-share ni mga videos sa ato ang mga suod nga mga higalaan aron nga makabalo pud sila sa kamatuoran nga ininhi sa ato ang channel. Wala kita nag-introduce og religion ini nga channel, dili ka makadungog nga ga-introduce ako og religion, but ang among introduce dinhi ini nga channel is the word of God, and only Jesus Christ is the way, the truth, and the life, and walay makasulod sa amahan kung dili ta moagi ni Jesus Christ. So ang pulong sa Dios may ato ang gipataas ug ang Dios may atong gipataas, ug dili ang ato ang mga pundok og sikta, grupo, kay wala gayo relihiyon nga makaluwas. Sumala sa giklaim sa uban nga doon ako relihiyon nga makaluwas, but in the Bible dili nimo basa nga doon ay religion diyang makaluwas. And only the way and the truth and the life, only Jesus lamang ang makaluwas. So karon atong hisigutan kini bitong gitawag ni Apostol Pablo og ang kamatayon is kabulahanan. Kaning diya sa Philippians 1:21 nga niyon siya, for to me to live is Christ and to die is gain. Ug sa Bisaya pa, kay alang kanako ang kinabuhi mao si Kristo, ug ang kamatayon maghatag og dugang kabulahanan. So ang pangutana ini is, ang tanan bang kamatayon ning kalibutana kabulahanan ba gyud? So muna atong tapikon kay mao man kini ato ang naa sa atong thumbnail nga ang tanan bang kamatayon, tanan bang mitaliwan ning kalibutana kabulahanan ba gyud ang ilang kamatayon. Kaning gisigutan ni Apostol Pablo sa Pilipos, kini nga klases kabulahanan alang laman kini niadtong adunay Kristo. Alang laman kini niadtong adunay paghari ni Kristo sulod sa iyang kinabuhi. Nga kung mamatay siya, maghatag kinig dugang kabulahanan niya. Nganuman, kay siya nga adunay Kristo nga mamatay niining kalibutana, adunay siya gitawag og kalinaw, rest in peace. Adunay siya malinawon nga pagpanaw nining kalibutana, og dili siya pagasakiton, dili siya torturon dito sa Hades sama sa usa ka dato. Muna nga kabulahanan siya tungod kay mahilikay kita sa mga pag-antos, mga kalisdanan nga gisagubang pas mga buhi. Abi nimo ang kamatayon is usa ka panalangin alang sa adunay pag-alagad sa Ginoo. Sumala sa gisgutan sa Revelation o gipadayag 14 or 13 ba na, verse 13 to 14 nga niyon didto, kinahanglan nga mulahutay ang katawhan sa Dios, sila nga nag-alagad kinahanglan mulahutay. O matud pa dito sa mga bersikulo, matuod gayud kini, sugod karon, sukad karon, bulahan ang mamatay nga adunay pag-alagad sa Ginoo. Di ba? Yun sa ubos nganong matuod tungod kay mag-uban kanila ang bunga sa ilang pagpangalagad. So muna nga giingon ni Apostol Pablo, kabulahanan di ay ang kamatayon sa usa ka nag-alagad, kay ang ilang mga paghago sa buhi pa sila, ang bunga sa ilang pagpangalagad dili kadto makawang, kun dili aduna katoy mga ganti nga gitagana ang Dios sa matag usa.
So kabulahanan siya. Ang kamatayon sa usa ka Kristohanon, usa ka kabulahanan. Tungod kay moambit ka sa kalipay nga walay katapusan. Muna gisgutan sa Revelation 21 verse 4 nga pahiran sa Dios. 21 verse 1 up to 4. Pahiran sa Dios ang atong luha didto unya ug wala nay kasakit, wala nay pagsubo, wala nay kamatay. Tun kay ang tanang daang butang ng labay na. Di ba? Nindot kay na ang Dios mimupahid sa atong mga luha. No? Nindot ra mangani nang imuhang igsuon, pamilya, asawa, bana mo nipahid sa imong luha. How much more nga ang Ginoo mao pa nipahid sa atong luha sa kasakit nga itong nagyan ining kalibutan. So kabulahanan siya. Dunay, di ba? Ang kamatayon dako kayo nga panalangin sa usa ka Kristohanon. Ngano man mamatay ta aning kinabuhi ang naatay Kristo, dili ta mahiadto sa linaw nga kalayo nga mao'y musakit sa tanan nga mahipunta didto. Tungod kay nidawat ka ni Kristo, ikaw ako, so dili ta mahipunta anang linaw nga kalayo. So munay giingon gisigutan ni Apostol Pablo nga kabulahanan ang kamatayon. Munang mintras buhi pa ta, dili ta magsalig sa mga nabili natong pamilya nga usa na ta manugon-tugon nga kung mamatay ta paampuan ta. Paampo ra ta. So pwede ra dili ta mga lagad. Kay pwede ra man itang manugon sa pamilya nga pamisahe ra ko, paampuy ra ni kong kalag. So inana pamaagi sa pulong sa Dios na wala gyud kayo manimba. Kay magyahay ra magtugunanay nilang mama, nilang papa sa mga igsuon. Magyahay ra tugunanay o wala ra pagpangalagad. Pero ang ingon sa Revelation nga ang bunga sa atong mapaghago, bulahan ang mamatay nga naay pag-alagad. Kay ang ilang bungas paghago mag-uban kanila naay ganti. So, kung naay ganti ang mga nangalagad sa Ginoo, unsa man puy madawat nga ganti sa walay pag-alagad sa Ginoo. Di naapoy katumbas, naapoy silot ngadto sa linaw nga kalayo. Munang importante nga buhi ta na atay pagpangalagad sa Ginoo. Sa dili pa ta mutaliwan ining kalibutan. Nganuman kabulahanan kaayo ang kamatayon sa usa ka nag-alagad sa Ginoo. Mamatay man tuod ta ning kanay buhia apan dunay pasalig ang Ginoo nga sa balay sa iyang amahan adunay daghang lawak, dunay mansyon. Nya kinsa may giandaman ana kadto mga tawo nga nidawat ni Kristo, mga tawo nag-alagad ni Kristo, nagkinabuhi sa iyang pulong, mao na giandaman. Pero alang ni adto mga tawo nga wala maghinulsol, mamatay na lang sila, dili gyud makahinulsol. Mamatay na lang sila, wala gyud nakapangalagad. Munay ang Dios na gyud maghukom nila. Ang Dios na gyud mosilot. Kaya ang atong Dios justisya, no? Even though ang atong Dios gugma, apan atong Dios justisya usab, justice ang atong Dios. Iyag yung patilawon kato mga tawo nga maglapas yun sa ihang kabubuton. So mo ni ang atong tubag sa atong pangutana. God bless padayon nga pagtanaw ni nga video.